Oh! Ano ipaong mo na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nang ipaong ang radyo? Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay ang mga sako. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi og dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gibarugan ni Teresa ang iyang katarungan apan si Sixto nagduda kamay nahibaw-an si Teresa bahin sa kamatayon ni Amado ug Emel. Apan dihang nanawag si Alan sa hipi o gikasulti usab nila ni Sixto ug Roger si Alan na wa ang ilang pagduda tungod sa hangyo ni Alan nga way kalibutan si Teresa ug unya naputol ang panagsulti nila ni Roger ug Alan. Gipatiman ni Sixto ang patayng lawas ni Emel. Diyan ang pagkasunod gabi, nagpaatbang lang si Alan sa punerarya ng hiyaan sa patayng lawas ni Emel. Apan awahin ang nakamatgod si Alan, ganiha niya ay siyang likod si Aljon, ang tao ni Roger. Nganong niya karapan din sa atbang? Nganong wag ka man musod sa punerarya? Ang tao ni Roger, nailan ko niya. Na kay kibilaran diya sa punerarya o nagatang ka customer. Bastos! Makliban! Wani mo kayon, Aljon. Bastos! Kaing-tingog-tingog. Ngagbay ka magod sa dayon, God. Ay, habi mo ko na kong bada. Para mag-inuntan ako, angay. Ikaw yun. Ibo na pugi. Guwapa. Kipabantayan dahil lakip ang gawas sa pandararya. Gagaya ni Jumel. Kapanuwa na sila makilala ko. May pikto na yung akong kakuban. Nagtuugin silang kausap ko babae. Bossing! Aljon, kasi lakaw din eh. Ikatagda ko ang mga tao.
Dili sila mailhan nga to sila mga tao kaya ang uban kanila nanindag sigarilyo. Ang uban nanindag balot. Ang uban mura sa mong tagadinhing mga standby ba? Sa minasod. Sila Teresa. Oh, naday. Kung muabot ganis pa 6 ina nga di ako sod, ha? Okay mo, sige. Bisan mag-unsa ka paglingi-lingi, Tes. Kaya na naghap ka, ngay mo makita sa alan. Dako kaya na imposible. Tigali, dako kay gunahuna si Alan nga utambong yun sa haya din yung email. Apan, kuto rin siya hunahuna. Di naunta siya mobiya sa ilang listahan aron matiman siya yung email. Lain ang akong nakita, Bet. Good evening. Hindi ko ganas kalibutan basta makita ako ng tuhana na. Hamping din niya. Libarog ka man dayon, Bet. Wa ka makaayong niabot ko. Uwa, si Roy. Lipay manggani kong nakakita ni mo kay may kauban si Tess din aron sa kabantayan ako tong sakyanan sa gawas. Kay ibaw, beta din hindapita. Naghamtang mga gamit sakyanan. Mo ba? Good. Good, Bibit. Good. Excuse na. Sige. Mulingkod ko to pa di mo, ha? Ang tinuod, diha nakabiya na mi ninyo dito sa listahan nila ni Alan. Milahos dayon mi dinhi sa punirarya aron ipaatiman sino email. Pero Gitawgan na yun ipapasix to kining punariya. O gipahibaw aron matiman sino email. Kunya, kumusta naman? Wag. wa pa manawag si Alan nako, Jer. Sagdi lang. Kung manawag siya, pahibawon dayon ka nako. No, dili na mo. Ako ang tangi pangutaran ni mo kay nahibaw magyud ko nga bisig kanusa. Dili ka magyud masulti na mo kung hain na sa pagtago si Alan doon. Pero kung tinuod ni mo nga, musulti ka nako, o dako kayo nga akong pasalamat ni mo. Nahibaw ko sa katarungan nga nung gusto gyud ming mahibaw, Tess. Tabagan na mo si Alan. Ang akong tangi pangutanan nga nung murag way mga silingan nga ni akaron din sa haya. Tungod sa kahatlok. Tungod sa kahatlok, Jer. Dili mo kasagaran ng mga hitabo sa pamilya ng Alan, no? Okay, di na to sila mapugos. Nitanaw ka na ba sa haya ni Noemin? Humana, Kung mulakaw ka, ako na lang usaw niya din eh. Ngan nga uyuan si Noemin ni Alan, paliho gaya na paglakaw kay kitar yung duha ang makita din eh sa mga likuranan sa haya ni Noemin. gipang interview nako ang pila ka mga opisyal kani adto ninoy email sa army nga kauban niya. Gi-interview ko usab ang pila ka mga kauban ninoy email kani adto. Manganin sila. Sila maoy mobilar sa haya ninoy email. Magsulti ulit ta. Oh, Jer. Unsa man na? May relasyon mo si Alan. Uyuan ni Alan kinigihaya. Sa akong nahibawan, wa na ilaing pamilya o parentis ni Emil gawas na lang ni Alan. Dili man naman nato makontak si Alan kung ikaw ang pagbuton kanus ang manimo ipahimutang sa Emil. Kung ako'y pabuton, mangutana una ko ninyo. Kung kanus a inyong gusto nga ilubong sinoy email. Kay kamo baya mo ay may bayad sa No. punirarya? Dili kami. Ikay magbuot. Hus! Mga langit! May kay inanos pa pasis pa. Ikasabaan ako ang manager ni Punaraya. Kinainsulto ko. Ano na insulto ka man? Pero sir, diha kagit pagtawag na ko aning Punaraya nga at imanunda yung si Emil aron ani hayaa kay ako ni baharas beranan. Pagabot yun ako, karon bilahos ko silang opisina, aron unta ako silang bayran. Apa na insulto ko? Mamibayad na kuno ganiha. Unsa? Giingnan na ko ang manager nga ako, si Sexto Celes na nakiksabot na ning Punaraya. Apan hugot may baliban ang nagbayad kay doon kuno kay silang pagkaparyente ni Emil. O siya kuno ang mas may katungod yung pahimutang ni Emil.
nga kidawat na lang sa manager ang bayad. Ug mao pa'y nagbuot nga ugma na yung ilubong na kana si Emil. Imo bang gipangutan Usa ka babae ang nagbayad. Usa ka babae may anggol nga duol kuno kaayo ang ilang pagkaparinti ni Emil. usa ka babay? Gwapa nga pagkababay. Gwapa kuno kayo. Ha! Mga langit! Tess, Oh, doon na ka ba'y gikaila nga laing duol nga parente nila ni Alan? Wala ko'y nailhan, gawas ra gyud ninoy email nga igsuon ninoy Amado. ay, sorry. Sorry kayo, Tess. Kaya ka man di ay. Huwag ko ka ni parari mo ka naglagot. Kaya ko ka na insulto ko. Kung tinuod gyud nga dool nga paryente nila ni Alan ang maong babay, nga maoy nagbayadaan sa punerarya, siya ang mas labaw nga may katungod sa haya ninoy email. Tungod kay nagtuog gyud ko. Dili makaatiman si Alan ninoy email. Oo. Napamanday parente sila si Alan na yan na nagpamugos pa. So magusto ka mutan Ay, mutanaw ko. Roger. Kawa, sabi mo'y padagana. Katagan sa parte sa lawas ni Emil. Pero ang iyag yung ubol mo ay imong giluglog. Bugal-bugalon mo. Hinaikan ginoon. Nung email, kung mitugan ka palang ginoon email, Buhion pa ni mo si Emil. as kang kabarato ni mong utok ka mangutana ka pamanana. Mao sa gihapon, patay gihapon ka ni email. Mga langit. Kung si Alan pa unta karon ang atong gisudong, aning suod sa lungon. Sabihan, ginunta na kong tagpama. Jer, Kinsa ba ka na mga pulos sa laki nga nangabot? Sir Sixto, mga kauban sila ninoy email kani ato sa army. Mauna na lang ko ninyo. Ihatod ta ka, Teresa. Pabalik kong ta ka din, ihatod na ko, Teresa. Balik ako din, Roger. Dinhero din ninyo iparking inyong sakyanan. Oh, salamat sa imong paghatod, Jer. Pangbuot akong ipasabot nga, kuan, ihatod ta ka dito gyud sa inyo, ha? Salamat, Jer, pero di pa ko mo pa uli. May hapiton pa ko sa studio. Bye, Jer. Ayaw na sir, kaya puntahan. Nagdali ni palihog, Jer. Okay, o sa pa may imutuhyo na Sorry, ko. Tess. Pero diskumpiyado na kaeko tungod sa sunod-sunod nga hitabo. Simbag ko lang. May relasyon mo si Alan. Nahadlok ko nga bisag. Ikaw sa bunya. Simbag ko lang. Gusto lang kong safety ka. Maura na ako ang tuyo. Salamat sa imong kapalaka, Jer. Nahibaw kong muamping sa akong kaugalingon. Naglikay ka gid nako, Kung Tess. naglikay pa ko nimo, ganina ra unta dito sa haya ni Noy Emil. Ako na sirhan ako tahan, Jer. Jer? Okay. Pasensya ka na, Tess. Hindi ko makatugot nga may daotang mahitabo mo. Bahala ka na ako nung sa imo ikasuli basta bililhon ka kayo na ko. Bahala na basta sundon ka ginako. Ana na ko bubiyaan nimo kung makita ko na ikaw safety nga makapaos. Roger. Bisan ka na lang mao'y ihatag ni mo nako sa akong hangin. Siya ano naman sa bisan ka na mo malibad ka. Bisan ka na lang, Tess. Please. Okay, siya rin ang puntahan kayo. Magsunod mo ninyo. Sige. Bibet. Si Rida yun kay laylay tao sa ato. Luyo, dali. Ha? Si Rida yung palihog, Tess. Kisa pa yung magipasabot nga na ay tao sa atong luyo, Bet. Para ka, David. Palihog. Isunudahin siya na ako pagsunod ko din sa ato patrol.
Tuwa na sila, Patik. Sunda din sila si Teresa. Mangutana lang ko, bossing. Unsa man nilakaw, may buhaton na taan ni Teresa. Sira naman yung duwas bibit. Yamar lang kung may mahitabo barang kabiyo na ng babayanan. Nagikaibkan mong mayo. Sunda lang una sila. Sunda lang, Patik. Kaya naghuna-huna kog maayo kung patyong ba natos bibit o dagiton si Teresa. Teresa, maayo ka pa. Nagkakita ni Joe Emil. Uy, nagdili ni mo nga mo tanaw sa haya ni Noy Emil. Imo siyang uyuan. Alan, ganang dili ka man magpakita sa ubang tao. Labi na yun nila. Basta dili ko gusto magpakita nila. Ikaw rin akong pagkikitaan og sumibit ug wa nila ipa. Kung dili ka gusto makikita sa laing tao, apil na anak sila si Roger. Apanaan sila si Roger. Nagsunod na to. Unsaon mo man karon nga sa musugot kitag sa dili. Magkakita magyud kamo si Roger. Nausa ka man taon, uy. Usa may kalabutan nila ni Roger sa mga hitapualan nga maglikay ka man nila. Palihog, sultihi ko, Alan. Unsay ikatubag ni Alan. Unsaon paglikay ni Alan, mga higala at ang uban pang mga sumpay, ni gatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Kain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Makita, Speeder Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Cesar, ug laing dalit kaninyo sa Sote Radio Production Center.